Human ang naitabong insidente sa pagpamusil sa Cotabato City, security forces sa syudad naka-full alert. Atong saro ng detalye niini sa report ni Abby Caballero live sa Cotabato City. Abby? Sara, pipila ka mga residente sa Barangay Rosary Heights 12 dinhi sa Cotabato City ang mihikling human ang nahitabong pagpamusil Lunes sa gabi. Asa namatay ang duha ka mga kandidato sa pagka barangay kagawad. Gani naka full alert karon ang security forces human sa hitabo. Duna pay mga marka sa dugo dinhi sa Sosa Street, Barangay Rosary Heights 12 sa Cotabato City. Asa nahitabo ang pagpamusila ni adtong October 23 sa gabi. Tulo ka tao ang patay, lakip ang duha ka kandidato sa pagkabarangay kagawad nga sila si Nor Muktadin Butukan ug Alfar Singh Ayunan Pasawiran. Samtang anaa sa tulo ang samdan, 15 mga residente sa lugar. Kinidihang nagkabit og campaign posters ang mga biktima sa lugar. Gani pipila sab ka mga sakyanan nga nakaparada ang naigo sa mga balas sa pusil. Buak ang salamin ining van ug duna pay duha ka mga sakyanan ang nadamay. Kamatikdang mingaw na dinhi sa Sosa Street, Barangay Rosary Heights 12, human ang insidente sa pagpamusil. Kinihuman matod pagibati og kahadlok ang mga residente sa lugar, busa mibakwit una sila og temporaryong nakipuyo sa ilang mga kabanay. Wala na mihatag og pamahayag ang mga residente nga wala mihikling tungod matod pa sa kahadlok. Hugot karon ang seguridad sa lugar. Dunay mga naka-standby nga mga tangke ug kasundaluhan. Bumalik na siguro sila kasi kung nakakita sila ng manager, mga tangke, mga police, mga marines, ay para sa kaligtasan din nila. Sana hindi nila ma-misinterpret na another gulo na naman. Back to normal na tayo. Sa nagapadayong investigasyon sa insidente, gipailawom na sa paraffin test ang 12 ka mga dinakpan aron masuta kung kinsa kanila ang nagpabuto og pusil. Posible silang mag-atubang og kasong multiple murder with double frustrated murder. Sa karon gikonsidera ng case solved sa Cotabato City Police Office ang maong insidente. The suspect was identified, he was arrested, and a case has been filed against him. Dito sa tingin namin, sa tingin ko, although di pa na-file ang case, considered as case solved siya. Samtang sa 37 ka mga barangay sa Cotabato City, 8 ang anaa sa green category, 22 ang anaa sa yellow ug 7 ang anaa sa orange category. Ang Barangay Rosary Heights 12 nga anaa sa yellow category, posible matud pang isa ka sa orange o di bakaha sa red category. Ang magiging implication naman yan, siyempre dadagdag natin ang pwersa. I-intensify natin ang operation dyan against those firearms and all other things na may kinalaman sa election na posibleng makapagpagulong. Sara, karong pipila na lang kaadlaw una ang barangay ug sangguni ang kabataan elections nang hinaot ang otoridad nga dili na mausab ang hitabo. Gani sumala sa Cotabato City Police Office, anaa sa kapin 1,000 ka safety and security forces ang ilang ipakatag sa syudad sa mismong adlaw sa eleksyon. Sara. Okay, dagang salamat, Abby Caballero.